ka day kaya ya? Wala lagi ka na ingon sa kuha. Namuuli na kaya ya? Tulog pa manggod ka, madam. Pag-abot na ako. Unsa na yung oras imong naabot yaya? Alas 12, madam. Sa yaya, alas 12 ka naabot. Unsa na yung gisakyan ni mo yaya? Murag nakulbaan ko sa imong gisakyan ngaya ba? Ano naman, madam? Nilupad ka no? Sabay mo sa mama ni Rekmar na nawakwak. Gara-gara, madam. Sa pagtuni mo sa kuha, wakwak. Kapit ni yaya. Unya yaya, sama na akong pasalubong. Sa pasalubong, nakit gipadala nga kwarto sa kuha? Wala ni mo nakuha kung gipadala na 1 million yaya. May 1 million, madam. Nagdam ko man siguro ka. Imposible. Binuaw na na imo yaya ba? Ay nagsige pangatig dira, madam. Wala kang ipadala sa kuha. Kisa kaya nakuha itong kwarta to? Ay, then sa madam. Naday gipadala ang papa ni Sedi sa iyaha. Sige ra padala, kwarta sa CD ba? Oo naman siya. Nag-aan siya kwarta. Premyo ba? Ikaw, madam, ako na ka. Ayaw na kung pangutanaan ng mga owner yaya. Wako'y labot ana. Kami na yaya be, ako rang bahala na. Ihatag yun na, madam, ha? Ihatag yun na kang Sedi, madam. Bantay ka. Kwarta na pod. Bahalag dili, bright. Marunong mampud. Kwarta. Tura CD o. Oh, yes. Butag na yun. Ako pa gisugo ni Yaya. Magatod sa iyang kwarta. Madam, nasuguan. Binuang. Tuon ako CD, B. Hindi! Ayay kayo ka ba? Ako gisugo na yato di mong kwarta. Ay, sorry madam. Na-disturbo ka. Ang dili jud ta amigo si di gud ako ni hatod ba? Oh my madam, God. Madam ko si di ba? Dapat dili ko sugoon. Pasensya madam. Nagipadala imong papa kwarta na rao. Napadala di ay kong papa madam? Yes! Oh, 100. Palit nagbugas. Ay, salamat madam. Woo! Salamat kayo kong papa. Nalalakog kwarta. Tipida na si dia kay crisis biya karo. Pre, unsa man na pre? Napadala si Papa og kwarta pre. Ay, nim pre. Ipadala kag kwarta sa imong papa. Oh, yes. Kayo na inom ninyo si dia. Unsa pagtuon ni imong madam? Palahubog. Ikaw madam, dili man miyog palubog madam. Maayo na nagkasabotan ninyo. Unya, muli na ko. Disturbo kayo mo. Pre, si madam naghatog kwarta pre. Oo pre, siya nagdala sa kwarta pre. Matay pre, duday good ko ano pre ba? Ano naman pre? Basta pre, nakulbaan good ko ana ba? Ito pre no, biskad ako po pre ba? Murag ni isang ka pre. Sige lang pre, iyan po lang nato siya. Ito pre, tara pre, umayabas na lang to pre. Tara pre.